and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kung mahiluna pa ang panahon. Wilain ka mang-giapas niya. Mao ayaw na lang siya sa muka. Please lang, Rika May. Kung ingnon ko ikaw, Baldwin, nga nadutlan o nahigugman ako niya, unsa may kasulti? Usa? Nga na may katawa ka man. Kay posible man na yung gisulti. Ikaw? Gidutlan og dibati na paigugma ni Pare James? Nga halos dili magani mo magkastorya? Kasi may dili magkakatawa ng imong giingon na kami. Posible yun na. Imposible yun kayo. Imuha na lang nga. Dili ko mamugos ni mo kung mutuo ka ba o dili sa akong gisulti. Apan wa ko'y laing ipaniguro kanimo, Baldwin. Nga why si bisan kinsa makapugong nako sa pagpaduol ni Sir James. Wa ug wa gyud. Period. Mao ba? Posible ba kot? Maingon day ini? Murag dili gid katuhuan na. Nahanggaw na ganing babayhana eh. Natuliro na gitong uto katong babayhana. Magkita ta? Ganaman, Pre Baldwin. Ano may problema? Nagkasulti man ni Rika May sa cellphone, bro James. Aw, pre. Dili pa lang yung dugay. O nagkahisgot may bahin mo. Kurbahin man gani niya nga ito panagsultihan. Sorry bro. Pero dili ko interesado niya. Kay doon ako'y pamilya nga mas importante pa kaysa bisan giunsa. Pero, bro, Bye na. May trabaho unon pa ko dito sa bahay. Tanggol na sa ni. Kung di na ako matiman. Pasensya na. Bye na pre. nakadiyo sa bro, pre. Sab. Kung ingon ko ikaw nga, matod ni Rika May na ako. Nanadot lang nung ibati na siya pahigugman mo. Ang sumay mo ikasulti. Unsa? Ingon sa naghamok na ako gisulti ni Baldwin bahay ni kami. No, pinuang. Dako kining pinuang. Dili ko ni angay nga isuod sa kong una. Mas mahinungdanon ako ang akong pamilya. Si Chelsea, si Mel, si Melanie. Bisan tuod kung nalayo siya nako, namo ni Chelsea. Pero mahal ko gyapon siya. Mahal gid kaayo. Kaunog dagan the channels kay bisan og dili pa ka mo resist dito sa inyong school, dili ka madaling kagutman ana. Dili ko parabi kaon dito ay Kay kanang iko-iko lang kay lain kayo mubutirik na niya ako tiyan. at least paggawa ng sa simantiyan dili hangin. Lagi ka mukaon dito. What kong daddy nimo? Nga naman. Ay mao lang. Langga, Uy, kain ka man. Pag-breakfast na, malate ka sa school. Yan ako sa kusina dadoy. Ikaon ako. Pau, dahan ka naman diha. Kaon na dad. dali ra dong kaon na. Ato na lang kumukaon sa tindahan. May giandam na kong baon. Magwawa pag yun as Dong James, oy. Lain ay pamahaw din hidong, lain po to dito sa tindahan ninyo. Saman, ungitan ta ka? Kilain. Imo hangitan si Daddy James dito? Kung ganahan siya, pwede sa tingalon. Padayon na sa iyong pagkaon. Padayon na. Kaya malangay na kapaingon sa school. Sorry, Dad. Huwag ikaw sa turanding. Hmm. Ano wa pa magkamukaon diha? Miduhan na lang unta ka ni Chelsea. Ay, dito ko sa eskilan, mukaon dong. Magbaon man ko. Ako mamangga. Ikay bahala. Dad, unsa tong imong giingon bahay ni Mami Melanie nga magsusi ka
si mami dito sa gawas kung nganong dili na to siya makontak. Wanay akong lakon ron after nga mahatod ko kamo ni tito ni Motolandig sa school. May nahibaw-an ako kung kinsa katong nagtabang ni mami nimo dinhi sa ato aron siya makalarga. Magpahibaw ra ko nimo kung unsa may resulta sa akong lakaw. Basta baya, dada. Basta baya, ha? So far, sa latest communication na to sa mong wife, sir, okay raman siya. Salamat sir kung mao. Pangayon ako dispensa nga nakasamo ko ninyo din sa inyong agency. Kaning naniguro lang unta ko ba sa kaimtang sa kong wife. Kay even ang ako ganing ugangan sir, ang ginikanan sa kong wife. Wasap ko ni contact niya personally. Basta, sige lang, sir. Pangitaan gina na pagi din eh. Og salamat nga okay ra di siya sir. Huwag kayo ang ngayong pasalamatan, sir. But, ayaw lang lang inas pagsabot, sir, ha? Sir James to, no? Yes sir, James. Okay, Sir James. Thanks. Pero sa akong gikaingon, nga ayaw lang lang kinis pagsabot. Dili kay nanghilabot ko sa inyo personal nga kinabuhi, but ang ato din kay naibong ta kung nga nung wa mo'y communication sa mong wife, si Ma'am Melanie. And even her recent contact number, wag ka masayod. May problema pa mo, sir? Medyo. May gamay lang nga problema sir. Before siya milarga. But medyo taas-taas naman gud ang higayon. Nga wa may contact niya. Pero maulagi. Mapatch naman na mo ang problema. Mapatch up ra na mo. Miscommunication na gini. I understand, sir. But anyway, dinalan ko mo takol pa yan ang butanga. But, kung man good, very personal naman ni tali ni mo sa imong wife. But, we can assure you, sir, nga atong agency, magkapasalig ni mo, nga gimonitor yun na mo ng among workers sa gawas, sa ilang mga employer, para sa ilang welfare. Kay kabahin na sa mandate and obligation sa among commitment sa agency ngadto sa atong mga OFW. Salamat sir. But you can leave your number here, sir. Kaya as soon as possible, we'll try to get in touch with your wife. Aron nga ma-address na to kaniya ang imong concern. Salamat giga sir. Usbo na ko. Daghan gigang salamat. Melanie, han. Usa may pagkuwang nako nimo. Nganong imo maning gibuhat namo ni Day Chelsea. Gibuhat man ta nako ang tanan. Nagpaubos ko, nagpailawom ko tungod sa kong kugman nimo. Ni Chelsea nga atong anak sa atong pamilya. Oh, Ginoo ko sa kanan! Upagkit si Daddy, di tuturanding. Ingon siya, before 11, ni ana siya sa school aron magdungan ta og lunch. Pero pa jud siya, gigutom na jud ko. Ay, kuan ka nang maghuwat-huwat lang tag kadiyot ay Chelsea, ha? Kaya basi nang na-traffic lang o gamay ba? Basi, nana sa unahan. Iba ni ka, basta yun arong oras na, mga alas 12 na, dinhing area, ha? Kay naay mga school ba, mga eskwelahan, mag-traffic yun na. Kay may manggawas naman sa school, around man yun to ba? Nausa naman po, oy. Wa siya man nawag. Wa! Kitaw ganon ta ni mo tito. Ay, dili kong katawag ko kay wa ko hilod. Unlod. Naman ni mo akong cellphone. Kana lang unta to'y imo gigamit. Dili ko maghilabot basta dili ako day uy. Ambi akong cellphone be. Ako'y manawag ni Daddy. Kadiyot. Oh. Tara. Ako lang cellphone ang mitingog. Pasin si Daddy na mitawag. Ay, kadiyot. Ako shoulder bag. Dara. Baga, tito. Dara. Igal ito bagoy. Kaya, wanigan sa nanawag number man eh. Ang imo pa lang siyang Mami Melanie na malabhan ko kahat.
Unsa to? Si Mami Melanie? Hello, Mami? Ikaw ni Mami Mel? Hello? Kinsa man ni? Unsa? Si Daddy? Ay, ngano? Naunsa na, day Chills? si Daddy? Ngano ba? Naunsa man day siya? Oh, hala, hala. Naunsa sa itong James sa Chelsea? Naunsa sa daddy ni mo? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!